Hi guys! Ito po ay home remedy for cough. What you will need is dahon ng kalabo or ano po yan sa Tagalog, yung kalabo. Kalabo, dahon ng mayana at saka limonsito. Ihalo nyo lang po yan guys. Tapos kumuha din kayo ng dahon ng saging. Hugasan nyo pong mabuti. Tapos inyo nang ihalo guys. Ambot mo sa Tagalog anong halog. Yung ihalog. Tapos ang limon inyo dayong hiwaon kasa. Tapos isagol ra po diha sa kalabo og mayana. O isagol ra na sila tanan. Muna na siya isagol. Tapos inyo din na siyang hugasan. Tapos ibutang sa salaan. Tanong nyo sa salaan ron matulo ang tubig. Tapos ang kanang limonsito hiwaon na siya kausa. Hiwaon na siya kasa. Tapos isagol na yun dira sa mga dahon. Isagol na dira sa mga dahon. Kinahanglan jud limpyo ang mga dahon. Kaimnon na ba na siya? Imnon na siya. After nahiwa na, imo dahil kwaon ang dahon sa saging nga hinalog. Kuha din ka atong saging nga hinalog, tapos ibutang dayon nimo ang oregano leaves, mayana leaves, and limonsito. Sagol nimo na siya tanan. Imo dayong putson. Putson nimo siya, tarungon jud mo siya putos nga kanang dili mabungkag. Tarungon siya putos nga dili mabungkag kay ikuan para ba na siya sa kalayo, isugba. Isugba para siya. Isugba aron maluto siya, tapos mo kuan na lang iyahang mga duga or katas sa Tagalog. So muna siya guys. Nabungkag. Kuha na po siya laing dahon saging kay nabungkag. Ano dyan na siyang tarungon at putos. Tarungon dyan siya putos. Mula yung bugkuton. Bugkutan dayon. Dubalhin na sad niya kay nabungkag man siya guys. Dubalhin na po niya sa isa na po kadahon. Kay nabungkag man, hindi na po ang gibalhin. And then pagbalhin niya, gitarong na po niya og lukot kay aron pag humanaan na bugkutan siya. Nang ibugkot ninyo, pwede na po ka ng kuan. So, kuha ra mo sa dahon sa saging. Kanang ihang heart. Kanang nga na wala siyang ihikot sa mga dahon. And then after guys, inulay siyang isugba. Sugba na dayon na siya. Sugba na dayon mong huwaton nga may magtulo, ibig sabihin okay na siya, pwede na siya sugba siya guys. Sugba niyo siya sa kalayo. And then para kung gusto kang dali ra siya maluto tibali, tanganin niyo og plain sheet na tanganin niyo plain sheet guys, kaya aron dali ra siya maluto. Tangan na yung pinset kaya rin balik na maluto. Nanglugpad ng mga abo guys. Yan na. Okay na siya kay nanay nagtulo guys. Nagtulo-tulo ng iyahang mga duga o katas. Pwede na siya paon. Means okay na siya.
After ana, iya din kuha, ginutang sa planggana. Tapos pretty man ang inita. Init ka ulit siya. Hindi na mahikap. Pero siya kay baga mo na siya kubal. Yan ang hikap. Wala siya. Yan ang kuha. Tapos, butang na yun sa panaksan. Butang na sa panaksan. Kaya dahil niya pugon. Dahil niya pugon ang kadtong gihalo ng mga dahon o limon. Yan ang pugon. Kung andyan yung maayo, kanang mahurot ko siyang luga pero sayang. Paghanglan po, pagpuga ninyo, hinlo po na inyong kamot. Hinlo naman ang ihang kamot. Puga niyo na. Pugag maayo, hangtod na mahurot ang iyang kapas. Dili po sayang. Init kayo na siya. Gabi na kainit. Inita na. Mura na siyang pisit-pisliton pero nga mukuan ang ihang duga ng gawas. Yapanggi pisit-pislit guys. Kaya mo nang gigana niya guys, kay ulit pa man siya kayo. Ano niya, pwede nga tarong upuga kaya hastang inita. Hindi naman niya salod sa panaksan with sa laag. Ang duga sa katong mga dahon. Tarong dyan din yung puga guys, kaya mahurot yung kanan. Medyo mabilin. Kani siya guys na na sana siya good for one day rin siya ha. Hindi na po umaan. Good for one day rin siya. For example, sa buntag mo maghimo ini, hantod na siya sa gabi. Painom sa mga bata nga nag-ubo or mga hagbo. And then pagkaugma na sad, same process ra gihapon siya guys. Good for one day. Ang ingani kadaghanon na inyong mahimo. Good for one day lang na siya guys. Hindi pa inom. Gaon dyan yung tarong. Kaya rin mahurot yung tanan. Hindi sayang. Nindot baya po niya siya guys. Hangtod baya ang ubos akong anak kay nagkaanam-anam o kahumok. And then karon dili na kayo siya ginaubo kada gabi. Ang natakda na po ang ihang igsuon. Mao na po ang among ginapainom permanente ani. Nut ba yan siya pamaagi guys, kay herbal siya, tapos no overdose. Wala siya overdose guys. Herbal man. Ang sakit man good guys, kay paangay-angay ra man good. Mao na ni siya guys ang among nahimo. Ingana ra siya kadaghana. Ingana siya kadaghana. Good for one day. Butang rin sa baso. Wala lagi siya nag-isa ka baso.